Ingay mo, AJ, ha? Kala mo hindi kita ibibidyo? AJ. Dito na, dito na. Yeah. Malaglag ka dyan, malaglag ka. AJ. Ayan, tinulugan ako. Baba ka na. Baba na. AJ, baba. Baba na. AJ. Tinulugan ako. Katas mo mag-ingay ko. Baba na, baba na. Baba na. Ba't ka natutulog dito? Kwarto ko to eh. AJ, baba. Baba na, baba. Baba na. AJ, baba na, baba na. Gising, gising. Sige na. Sige na. Sige na, AJ. Sige na, AJ. AJ. Kulit mo, kulit mo. Baba na, baba na. Baba ka na. Ayan, tawag ka na dun. Tawag ka na. Baba, baba. Yan, yan, baba na.